Basta ka tuig, basta kadayawan, naanad ra ko, naigo na jud ko mohapit og downtown. Silip-silip ra gud kamay sa mga tirada didto, di na kay kumudugay. Ayos man ang mga performance ba, pero magkadugay magkasakit na gud imong tuhod sig tindog, way malingkuran. Mao na mga chill lang na mga spot akong hilig laagan bay, kanang tama-tama lang gud pagkabibo. Katong niagi na napo ko na discover na ayos i-chill basta yung aron. Niadto ko dire sa Kadayawan at the Dome sa NCCC Victoria Plaza. Advice, so mao ni akong first time makasulod aning dome. Kadugay-dugay na ko diri sa Davao. Wa jud ko ka-explore diri sa sulod. So naa ta karon diri sa NCCC parking space. Hala, mag-racing mo diri oh. Pagabot na mo dapit sa entrance, natagpuan na mo ning race track. Pero wala pang event ani nga time. Nya dapit sa unahan ay nagatinda og mga fresh produce kauban aning duryanan. Join us here at Kadayawan at the Dome. Bawal mag-jacket sulod. Kala lang ako sa butang dere. Pareho lang natanggal ka jud sa balo, sir. Ah, okay. Ug sa wakas nakasulod na jud ko sa dome. Lingaw man diri dapita, nahimo siya murag food park. Tapok diri ang mga lain-lain na local businesses. Okay, so mao ni ang sulod sa dome. Daghan kay tao, daghan kay mga paninda, may samgyup, may donuts, may cake, ice cream, all kinds of kananan bay na diri kompleto kayo. May mga kadayawan props, daghan kay props. Kahuman og kabuak sa akong tingog, nikaon dayon kog barbecue flavored french fries ug kikiam sa Trupa Foods. Yes, kikiam, Merv. This is the kikiam of the lifetime. Nya niinom dayon kog juice. And speaking of juice, shout out dayon sa isa sa akong mga pinaka-paborito kayo inumon nga non-alcoholic main nagikan sa Fly Ace Corporation. Diri pod sa Fly Ace na nigikan ang brand na Jolly. Kauban na pod ang ubang mga iladong imported brands. Daghan pag naa diri sa dome aside sa kananan, napagani mainuman og cocktail, pay-ukayan sa mga sanina ug bags. Nag-display pod ang motor trade diri sa ilang bagong model sa Suzuki. Kung sagol na lagay mo, nalingaw po tan-aw diri, ayos kayo. Comment down below kung nakalaag na ka diri sa Kadayawan at the Dome. Kung wala pa ka kadto diri, adto na pagdali kay hantod Kadayawan na ba ni sila. Sayang, lingaw biya kayo. Nya, paki-share na lang ko ani.